Good morning diha bayan. Welcome to Kinabuhi Kristohanon Show. Kinapanunghin ka na si Baro. Good morning, Kinisita. Imong amiga. Kumusta niyo diha bayan? Yung Domingo na pod nimo diha bayan. Yes, Domingo na po. Yes. Dali ra kaayo, no? Maayong pagmat. Maayo ang panahon. Kaya, oy, dali ra kayong March na March. March na pod ta. So, Diba? kadali. Wow, grabe. Hapit na ta sa tunga-tunga bayan. So, you know, na po ta karong Domingo bayan para mag-umal sa ato ang mga bitamina bayan. Diba? Para malamdagan na po ta, para ma-fully charge na po ta sa ato ang mga semana na moabot tayo na po, diba? Ayan. O di, Yes, Baro. nindot tayo ato ang kape karon bayan. Kining nahibulong ba kabayan nga nung ikiyugpos nato ang atong mga kamot bayan o iduko ang atong mga ulo. Karong buntaga bayan diri sa kinabuhing Kristohanon atong ipadayag ang gahom sa pag-ampo bayan. Yes, nganong importante Oo. man gyud ang mag-ampo. Mao gina. Naabagay buhaton nato nga diri ra ta mag-ampo or naabagay time na mao na ang pag-ampo, di ba? Tama, Or- tama. Anytime ba, bisag asa ka. Mao gina. Una-una to ang usa ka pa panag-istoryahay nga diri sa kinabuhing Kristohanon bayan nga makapausab sa imuhang kinabuhi bayan, di ba? Di ba? Una ang kalinaw na muhunghong sa imong mga kasing-kasing. Musa apil na diri bayan sa kinabuhing Kristohanon bayan o kining samtang magdungan ta sa pagsuhid sa atong gitawag nato nga lifeline sa kinabuhi nga magdugtong ka nato sa paglaom, kalig-on ug pagtuo. So dili na nato padugayon pa, pasudlo na nato si Pastor Dudes kay panahon na gyud na para makabalo ta ani, di ba? Pastor Dudes, pasok Pastor Dudes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Maayong Good buntag, morning, Barot dear ang Pastor takya. Dudes. Mayong Salamat. buntag, Pastor. Salamat sa mabugnaw nga kabuntagon. Praise the Lord. Yes. Buntagot, ako, mailan yun yung buntag na kining bugnaw. Kaya na tawag murang suot ni Pastor Dudes ba? Di ba? Kaya pang Fernando po yun. Oo. Di, Yeah. ako naman kung ginona nga murag na ako sa Australia ron kay tugnaw. Wow. Char. Nindot kayo pa. Mao. Siya, may pastor kay ready na kayo na nakaporma na nakakinapay na bagong ligo. Di ba? Dapat Bagong na. alot. Ana gyud na pag-alot. Alot. Well, praise the Lord. Oh, sige pas. Kung na mi ani pos palandungi mi ani yung imuhang topic nato karon pas nganong importante ang pag-ampo pas. O sige, dirahi pas, pasalahi pas. Maayong buntag sa tanan. Ingon man sa ato sab mga suking tigpaminaw diri sa kinabuhing Kristohanon. Mga kaigsunan sa pipila ka minuto tagainig pagtagad. Og of course ikaw karon nga naminaw ug naga tan-aw nining atong live. Please i-share ang atong video aron nga makatabang kausab. Siguro dunay mga tao karon ang hinanglan ani nga mensahe og alang kanatong tanan makaigsunan malig-on ang atong espirituhanon nga kinabuhi. So nini nga kabuntagon atong pagahisgutan nganong importante kaayo ning pag-ampo. Og sa Tagalog pa wag mong ismulin ang panalangin. Praise the Lord. So dili nato basta-bastahon. Usahay man gud ang tao tungod kay murag familiar na kay nila ang prayer, pwede naman siguro di mo ampo. Mga kaigsunan, ato ning tun-an tungod kay importante ma-ignite ka or ma-enlighten ka aron nga matagaan nimong dako kaayong value or bili. Unsa ka importante ang pag-ampo. Imong hunahunahon karon nga kung unsa ba ka importante nimo imong pamilya, unsa ka importante nimo imong trabaho, unsa ka importante nimo ang usa ka butang, kwarta ba ka ha, cellphone ba ka ha, or property. Nga usahay ang imong panahon naa diha tungod kay importante na nimo. Apan niya kabuntagon, akomodasig nimo. I-considered ang pag-ampo
nga mas importante pa sa ubang butang. Kay kung naa kay huna-huna nga importante ang pag-ampo, dili gyud nimo ni limtan, dili nimo ni pwedeng i-neglect tungod kay importante man nimo. Pero kung dili importante nimo pag-ampo, mo na usayan tao malimot, usayan tao murag okay lang, kay dili man importante pag-ampo. Pero kung importante nimo ang prayer, nga diin mo yung kangalabaw pa ni sa mga butang, mo na nga pag-ampo, part na sa imong kinabuhi, nga buhaton nimo sa matag karon ug unya, sa matag panahon. So nini kabuntagon makaigsunan, isgutan nato ni, nganong importante kaayo ang pag-ampo alang kanimo. Unsa bay naa sa mga pag-ampo? Pangutanay mong kagalingon, unsa di ay pag-ampo? Unsa day naa diha? Now, hinumdumi nga ang matag reliyon nag-ampo. Ang Buddhist nag-ampo, ang Muslim nag-ampo, ang mga Hindu nag-ampo, tanang klaseng reliyon nag-ampo. Mangutana, ikaw nag-ampo baka ka? Naaka kay prayers? Unsa kay naa sa pag-ampo? No? Muna itong mga pangutana. Mga kaigsunan hinumduman na to nga ingon nga kita Kristohanon. Tungod kay Kristohanon ta, meaning naatay Kristo nga atong gituan. Dili man ka matawag nga Kristohanon, gawas lang kung naa kay Kristo nga gituan nga imong Ginoo og maluluwas. Now asa man ta pwedeng moampo? Kinsa man po atong ampuan? Now makaigsunan, wala tay laing motivation sa atong pag-ampo is only through Christ Jesus. Pinaagi kang Kristo. Ang atong pag-ampo makaigsunan, i-address nato ni kaniya sa Dios nga atong gituan, nga si Kristo nga siya mismo nag-ingon nga siya ang dalan kinabuhi ang kamatuoran, di ka kaadtos langit gawas niya. So meaning nganong nag-ampo ta kay giisip nato siya nga labaw, giisip nato siya nga manluluwas. Nag-ampo ta tungod kay nagpaila na nga kinahanglan niya kay manluluwas man siya. Kay kung dili na ka moampo, meaning nagpaila na nga wala ka nang hinanglan niya. Wa ka nang hinanglan ni Jesus. Wa ka nang hinanglan sa Dios, makaigsunan. Apan kung ikaw moampo, meaning nagpaila ka na nga nanginanglan ka sa imong manluluwas. Now kinsa man or asa man ta moampo, diha kaniya sa Dios. Na matud pa makaigsunan sa buhat 17 versikulo 29, ayaw niyo hunahunaa ang Dios sama sa dagway sa sakabutang or sa usa ka kahoy or ni bisan unsa, tungod kay siyang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ang atong motivation sa pag-ampo diha sa Dios, kay ato siyang ginahuna nga Dios siya nga magagahom sa tanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Og nagyan ang Bible, og wala siya nanginanglan og mga butang nga gikan nimo. Nga naman, tungod kay di mo nimo pwedeng limitahan ang Ginoo sa usa lang sa kabutang, tungod kay siya ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang butang wala sa nanginanglan og usa ka butang gikan nato. Kay kining tanang butang nakita nato, iya man ni, sa iya man gikan, siya nagbuhat. So ang atong pag-ampo makaigsunan, muna yun ang Bible, nga pag-ampo kamo diha sa Espiritu. Ang pag-ampo nato sa Espiritu makaigsunan tungod kay siya nga Dios nga di nimo makita. Og ang atong pag-ampo makaigsunan nasayod kang paminawon niya tungod kay mituman ta og mibuhat ta sumala siyang kabubuton. No, sumala sa kong gingon nga tanang reliyon nag-ampo, naa sila'y mga pag-ampo. Sa samang paagi gikinanglan usab nga kita mo ampo. Ikaw karon nga naminaw, dili pwedeng di ka moampo kay gitawag ka sa Dios nga moampo. Meaning gikinanglan nga ikaw makaigsunan na ay pagtagad sa Dios tungod kay nagampo ka, nagpaila nga nanginanglan kaniya. Na doon na tulo ka butang atong isgutan makaigsunan. But before that, atong basahon ng bersikulo makaigsunan. Mo na atong teksto karon sa Pilipos or Philippians 4 verse 6, common nga bersikulo. Matod pa din nga ayaw kabalaka. Apan ayaw kabalaka
mahitungod sa tanang butang. Apan buhata kini diha sa mga pag-ampo o pagpasalamat sa Dios. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, to present your requests unto God. Now, mauni ang sikreto nga angay nimong mahibaluan, mga kaigsunan. Tinuod man nga naatay daghang pangayoon, natay daghang gusto, natay daghang pangandoy, mga kaigsunan. Apan gikinahanglan ka masayod nga by means of prayer is one of the ultimate secret, mga kaigsunan, nga din ma-present nimo ang imong request, nga din mahimong sayon sa Dios pagpamuhat sa milagrosong pagpamuhat sa imong mga gipangandoy tungod kay naa kay pag-ampo. Na unsang klase nga pag-ampo? Unsa mga pag-ampo imong gibuhat, mga kaigsunan? Na ang pag-ampo sa Dios, mga kaigsunan, mao ang pag-ekspresar sa kinasing-kasing. Meaning, dili na sa systematic. Ang pag-ampo, mga kaigsunan, nga diin gibuhat nimo ang kinasing-kasing nga pakigsulti sa Dios. Gi-ekspresar nimo ang kinasing-kasing nga naa sa sulod. Nga makasulti ka sa bisan unsa nga imong gusto sa Dios. Na ang pag-ampo, mga kaigsunan, labaw sa tanan angay nimo masabtan, dili lang ni tungod kay naa kay gipangayo. Ang pinaka-importante sa pag-ampo nga makita imong kasing-kasing nga andam, putli, nga din kasing-kasing mahinulsulon. Kaya di man ka pwedeng magpa-pretend sa Ginoo. Ang tinuod nga pag-ampo mao ang pagtugyan sa imong kasing-kasing nga din mahinulsulon o maupabsanon at tubangan sa Ginoo. Mao na tinuod nga pag-ampo. Ang tinuod nga pag-ampo, mga kaigsunan, pag sugod pa lang nimo ampo, before pa lang kamo ampo, before pa lang kamo luhod, imo nang gihalad imong kasing-kasing. Diha pa lang sa imong una-una nanugyan ka, Ginoo, di ko angayan mo duol nimo. Pasaylo ako, hugasi ko. Now, ang pinaka content sa imong prayer, mga kaigsunan, is your repentance. Ang imong gitawag humility of prayer. Kanang imong pagpangayo o pasaylo sa Ginoo. Unsa may pulos sa imong gipangayo karon? Kung ang imong kasing-kasing, mga kaigsunan, puno sa dagang klasing babag. Dili makita ang imong kasing-kasing kay puno sa mansa, puno sa kahugaw, daghang kagipangdungtan nga tao, daghang kagikaligut-gutan nga tao. Ang imong kinaiya, mga kaigsunan, medyo kining gitawag og polluted kaayo. So busa, mga kaigsunan, ang pag-ampo nato, mga kaigsunan, usa sa mga factor sa imong prayer sa diha nga ikaw andam ka mo halad sa imong kasing-kasing sa paghinulsol, sa pagpaubos at tubangan sa Ginoo. Now, unang butang, mga kaigsunan, prayer is our personal conversation for our own connection to the source. Ang pag-ampo, mga kaigsunan, personal nato ni nga pakigsulti. Nga labaw sa tanan, wala ka nakigsulti og tao lang. Muna nga ako kang gidasik. Sa panahon mo ampo ka, huna-huna nga Dios ang imong kaatubang. Ayaw basta-bastang nagunahuna lang ka nga ang giatubang nimo imong silingan. Ang imong giatubang kining ordinaryo lang tao. Ang imong giatubang muralag politiko nga mangayo lang ka kay karon nanginanglan ka nga naa si mayor, makapangayo lang ka kay duol kag politiko. Nahinumdumi nga lahi ang dimension sa prayer. Prayer is not for a person. Prayer is not for a politician or prime minister. Prayer is for the source to whom nga naatay kitawag og pagsalig kaniya nga Dios nga tag-iya sa kinabuhi. Now, mga kaigsunan, ang pag-ampo nato personal nato ni nga pakigsulti og alang kini sa atong connection sa atong source.
Nga naman, tungod kay kung di ta mo ampo, sama ni nga wala tay gitawag connection. Wala tay signal, makaigsunan. Nga nung mo ampo ta kay connected ta. Kay naatay connection, naatay signal, makaigsunan. Otherwise, kung wala kay connection, wala gyud bili. Bisan unsaon nimo makaigsunan og mo na gina, sa nimo pag-ampo, nadagang pag-ampo wa gyud gitubag. No? Now, ang connection sama ani ang headset. Kung wala ni siya makaigsunan, di ko ninyo madungog. Kung wala ni. Sa samang paagi ang cellphone, kung wala na po na say bars, meaning walay signal, bisan on saon nimo type, bisan pag daghan na kay na imong gi-type, daghan na imong gi-chat, dili gyud na ma-send out. Now, unsa ka importante ang connection, makaigsunan? Now, ang connection nato sa Ginoo, makaigsunan, unang-una nagsugod sa gihapon kini sa gitawag og repentance and humility. Nagiyon sa Roma 12, makaigsunan, by offer your body holy and acceptable, pleasing and acceptable. Tungod kay mao ni ang iyong gitawag act of worship, spiritual act of worship. Ang tinuod nga pag-worship, meaning pagsimba. Kaya diya sa pagsimba, naasab diya ang pag-anpo. Mao ang paghalad o pagtugyan sa imong lawas. Mao day prayer. Ayaw basta-basta lang ka nag-ampo. Nga unang-una, wa nimo na surrender imong kinabuhi. So, makaigsunan, ang atong pag-ampo nagsugod sa imong pagpailob, pagpaubos. Nga diin gi-purify nimo. Nga mga iyo magitag pasailo, kaya di man ta perfect. Apan buhata na nga imong habit diya sa Ginoo. Dili lang kay pag unahuna nimo moampo ka kay naa kay pagpanginanglan. Dili lang na tungod kay na kay pagpanginanglan. Yeah. Tama. Prayer is your conversation. That is a sacred commitment, makaigsunan. Sagrado na. Muna nga ayaw hunahuna ang Dios mura lag politiko, mura lag tawo nga imong kaduulan kay naa kay gikinanglan. Unang-una makaigsunan, bisan pag di na ka mangayo, kabalo ang Dios yung pagpanginanglan. Now, nganong unsa ka importante ang prayer? Kaya ang prayer makaigsuunan, conversation, pakigsulti ni mo ni Ginoo, communication ni. Pangutana ko nimo, ganahan di kay makigsulti sa taong palahubog, ganahan di ka makigsulti sa taong adik-adik, muduol nimo murag wa sa hunahuna. Di ba? Ikaw, kita lang as a human, di ta ganahan maminaw sa taong bisan galig buang-buang, murag wa wala hunahuna sa istorya, di ka ganahan maminaw. Mura nagwalay respeto nimo. Now sa samang paagi makaigsunan, kung muampo ta, wala na kita miduol og ordinaryong tao, miduol tag Dios. Muna importante, diya pa lang sa tungo-nahuna na natay kinasing-kasing nga pagpaubos. Usa ni kaseryoso nga pakigsulti sa Dios. Si Jesus makaigsunan himdumi, si Jesus makaigsunan sumala sa Bible. Mag-ampo siya muadto sa gitawag og solitary, wilderness. Then si Jesus makaigsunan, magyaka na siya, mahalos na sa muhigda. Og matod sa Bible, there was a time makaigsunan when Jesus prayed. Matod sa Bible, damura nagdugo ang miagas siyang mata. Ana si Jesus moampo makaigsunan. Tungod kay si Jesus gibalyo niya ang prayer when he prayed to his Father. Namata pa sa Bible makaigsunan sa Hebrew 5 verse 7. Sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus, nagampo og nangaliw po siya. Uban sa makusog nga pagtuaw og sa mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Hallelujah. Sa daw, tungod kay matinud-anon man og buutan siya, gidungog sa Dios. Na atong balikon, paminawan yun ni makaigsunan, importante ni. Matod pa din sa mga adlaw sa tawhanon pa si Jesus, meaning si Jesus manggod, giset niya himself as a perfect example, as a pattern. Demonstrate, gipakita ni Jesus. Na matod pa dire sa panahon nga si Jesus nagpakatao pa siya. Naapa siya sa flesh, sa pagkatawhanon sama nato. Si Jesus gali nga bisan siya Dios.
Of course, tungod kay nagpakatao siya, so gipakita niya ang paagi nga buhaton sa tao diha sa mga pag-ampo. Matod Padre, nag-ampo og nangaliw po siya uban sa makusog nga pagtuaw og mga luha. Meaning, miagulo si Jesus. Lord, kinang naay mga pagtuaw. Ang gitawag ni siya og intense prayer. Sama sa gibuhat sa church during the time when Peter was in prison. Samtang nag-ampo ang church kay that time si Pedro dadon na sa trial. Hukma na siya sa buhat chapter 12 mga kaigsunan, beginning in verse 5. Kung sa gibuhat sa church, nag-ampo sila nga mainiton. Unsay nahitabo ni Pedro? Samtang si Pedro natulog dito sa silda. Gigapos siya, gigwardyahan pa. Ingon ang Bible, gibisitahan siya sa anghel o natangtang ang mga talikala. Maunay gahom sa pag-ampo. Kung tinud-anay, mainiton nga pag-ampo, mga kaigsunan, mga putol ang mga talikala sa tao, mga gapos sa tao. No, gapos baka karon sa droga, bisyo, kahilayan. Simple lang, mga kaigsunan, mainiton nga pag-ampo. Ingon ang Bible, sama ni Pedro, nangatangtang ang talikala, kay naa di ay anghel ipadala ang Ginoo. Kung naatay mga pag-ampo nga mainiton. Nabisan si Jesus dire sumala sa itong gibasa sa iyang pagkatao. Nag-ampo siya nga mainiton, nagtuaw, makusog pa nga tingog. Nausay kita, bugal-bugalan ta, kay kisaba na kita. No? Pero sa kabalo, makaigsunan, nganong saba atong pag-ampo, kinaatay kasing-kasing, kinasing-kasing nga pagtuaw. Diya sa mga pagluha, usay, i-persecute pa ta, napo ni born again, ampo-ampo niya, hilak-hilak. Nausama ni mo ning Bible, na bisang gali si Jesus. Bisang gali si Jesus, bituaw man. Uban sa mga paghilak. Na nga nung usay, makaigsunan, sama sa kongregasyon, nga naay mga, di makalikayan, kay ang pag-ampo sa mga katauhan, lailahi. Na iban mihilak tungod kay labihan ng kalipay. Dili, sa mala sa kong giingon, ang pag-ampo, dili ni systematic, nga uy, naipamaagi kitang tanan ha, kung muampo ta, murabag, synchronize tanan, mauni, dili man inana makaigsunan pag-ampo. Ang pag-ampo, personal, kinasing-kasing, dili nimo pwedeng himuong systematic. Now, si Jesus mga kaigsunan, matod sa itong gibasa nga nagtuaw, makusog nga pagtuaw, misyagit, sayunan ka, misyagit uban sa mga luha, ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Kay kabalo si Jesus that time, mga kaigsunan, nga patyon siya. Hukman siya, ilangsang siya. Naman sa tawhanon, mubati sa kasakit, pero gitugyan niya iyang kinabuhi. Gitugyan niya iyang kinabuhi. So mga kaigsunan, balik ta. Unsa ang pag-ampo? Usa ni sa mga dimension of prayer diha sa pakigsulti. Makigsulti ka. Wala ka nakigsulti sa tao o ni bisan kinsa, sa Dios ka mismo. Busa nga kung mag-ampo ka, seryosuha makaigsunan nga kinasingkasing. Kung gusto ka muhilak sa panon mo ampo ka, hilak. Gusto kang musyagit, di nimo mapugan, gihawas nimo ang mga kalagot nimo da. Ginoo, tangtangan ni hala buhat ta. It's up to you. Mo na prayer, kinasingkasing. Meaning ang prayer di nimo pwedeng limitahan. Di nimo pwedeng butangan og kining limitation. You can pray as what is in your hearts. You can pray makaigsunan unsay naa sa sulod nimo. Now, ikadua, prayer is our strength. Ang pag-ampo maoy atong kusog that enable us to develop our relationship with God. Unsa daw ang pag-ampo? Maoy imong kusog. Wala gyud nada kung wala tay kusog. Kung ang atong tuhod huyang makaigsunan, wala na gyud. Di ka ganahan mo lakaw. Diwa may kusog. So unsa daw ang prayer? Maoy atong kusog. Aron nga mutabang nato that enable us to develop ang atong relasyon. Now ang pag-ampo makaigsunan, aron kini nga ang imong relasyon sa Dios malig-on, ma-establish siya o ma-enhance siya o ma-develop siya. Nganong importante ka mo ampo?
Kay aron nga ikaw mahimong matured sa Ginoo. Aron ikaw nga mas mahimong ma-develop pa. Muna nga ang prayer makaigsunan, kung masabtan nimo nga ang prayer di ay gahom da ini siya aron makatabang kanato sa pagdevelop sa atong relasyon. Nga di ay kini mauday ni atong kusog. Kung mo na imong nasabtan, I tell you, nagtuo ko nga moampo jud ka sa Dios time to time. Himuon nimong lifestyle ang pag-ampo, makaigsunan. Ang pag-ampo, makaigsunan, gahom ni nga diin mo operate sa tong kinabuhi. Kay mo man mo connect sa imong source. Aron ikaw makaigsunan, aron ang tao malig-on. Kay musot kag sa dili daghan kaayong klaseng influensya ang kalibutan karon. Muna akong challenge ang atong mga viewers nga ampo yun matag higayon matag adlaw. Kay ngano daghan kayong offer sa kalibutan karon. Daghan kayong influensya karon. Ug sila pa pastor danlog na kay kalibutan. Tinuod yun nga danlog makaigsunan. Unya karon kay danlog man hindi ka mo ampo. Mo punay problema. Usay mo ka nga magpadigyas lang pug ko pastor. Oh, danlog unya magpadigyas man di ay. No, makaigsunan. Ngano kinalamta mo ampo? Tungod kay makaigsunan. Unsa nga klase nga kadanlog sa kalibutan? Unsa nga klase nga mga influensya bisan ang krisis sa kalibutan? Ang krisis sa kalibutan makaigsunan mabalaka ug mahanlok na gyud ang tao. Muna usay tungod sa kanlok nalimot na gyud sa Ginoo. Tungod sa kanlok ug kabalaka, yan sige na hinungkag kasapot makaigsunan kay ngano naburido na ka tungod kay nagkadaghan ang imong kabalaka og mga problema. Nasayod ba ikaw? Now, hinumdamin ni makaigsunan. Kaya kung ang tao nagi, nga di mo ampo, o niya, daghan na kay kabalaka o kahadlok. Kabalo ba ka nga ang kabalaka o kahadlok makaigsunan? Indication ka na, nga meaning ikaw walay pagsalig sa Dios. Now, unsaon na lang makaigsunan kung wakay pagsalig. Muna nga ang Dios makaigsunan. Gusto siya nga ang tao mo salig lang ang taniya. Musalig ka sa Dios sa panahon bisan sa panahon sa mga krisis o mga lisod nga kahimtang. Sa Bible makaigsunan daghan kay pattern sa panahon nga din i-persecute na sila or i-hukma na sila makaigsunan. Like for example, like Daniel. Tungod kay wala siya may compromise sa pulong sa Dios, misalig gid sa Ginoo. Sa panahon nga din dunay order ni King Darius nga ang tanan moampo, muluhod na nining orasa na sila schedule sa pagampo. Sa gipabuhat ni King Darius nga dako kang estatwa sa dagway sa hari makaigsunan. Og dunay gibuhat nila nga balaod kay dunay tulo ka mga usa sa mga empleyado sa hari nga nazilos kang Daniel. Siya naghimog proposal nang dili mo luhod, ang dili mo ampo aning estatwa nga gipabuhat nimo kamahalan, kinahanglan silutan. Kinahanglan nga itambog dito sa leon. Igsuon si Daniel tungod kay seryoso siya. Kay nakaila man nagisa sa Dios. Mao gyud ni dakong isyu. Kay kung di ka kaila sa Dios, ang tao peligro. Dako gyud kay chance nga pwede kang ilaron sa yawa. Now tungod kay si Daniel nakaila mismo sa Dios. Tadiya miabot na makaigsunan ang oras sa pagluhod o pagampo. Nakita nila makaigsunan kay gipanid-an dunay espiya sang Daniel. Nga si Daniel makaigsunan never gid siyang miluhod, never siyang mitahod sa gipabuhat nga estatwa. Meaning wala siya laing giila kay ang pagampo nagi dili ni para sa usa ka butang, dili ni para sa mga binuhat lang sa tao, dili ni bisan kinsas bisan sa hari dis kalibutan. Ang pagampo para ra ni sa Dios mismo, ang Dios sa langit ug sa yuta. Dios siya nga espiritu nga di nimo makita. Apan naa siya pagpati, naa say hunahuna ang Dios, og naa say will, naa say kabubuton. Og tungod niya na makaigsunan si Daniel, moto gipasakaan na siya kay naay ebidensya nakita makaigsunan. Apan si Daniel makaigsunan, gidawat niya ang punishment. Kay para niya dili sa pwede makaigsunan nga mubudhi siya sa Dios. Og tungod niya na makaigsunan, tanang klaseng kaisog og pagtuo ni Daniel naa niya. Og tungod niya na gi-order nga itambog sa leon mga kaigsunan. Tungod kay doon na balaod nga nabuhat sa hari. But praise the Lord mga kaigsunan, diyan nimo makita ang resulta sa paglaban sa Dios.
Mo na gina nga di nimo makita ang paglaban sa Dios, ang milagro sa Dios. Hantod nga suklan nimo ang imong kaaway. Dili kay gihinadlok pa lang gali ka, misurrender na ka. Wala pa gali gubat, misurrender na ka. Si Daniel makaigsunan, nahibulong sila. Paglabay dito sa baba sa leon, dito sa dakong murag kining cave, makaigsunan, nahibulong sila. Nga diin ang mga leon, daw sama po ng leon, miluhod kang Daniel. Wow! Nga kato nga mga leon, makaigsunan, kutob sa ilabay dito, kaunon yun, kay mga tigre to. Mga hudas to nga mga leon, mga ngaon, mangungukob to, makaigsunan. But sa diya nga halagad sa Dios, gitambog dito, nahibulong ang mga sundalo, nga diin ang bakba sa mga leon, makaigsunan, naka-close, makaigsunan, gipangpugan sa Ginoo, gipanghawiran sa mga anghel. O never gyud nahitabo ang ilang expectation. Now, muna kumot pasabot, unsa bay giplano sa yawa batok nimo, apan kung naa kay tinuod nga pag-ampo, na kay tinuod nga pag-ila sa Dios, dili kahimo ang yawa batok kanimo. Praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo. Muna'y gahong sa mga pag-ampo, makaigsunan. Dili lang kay ordinaryo ang imong pag-ampo. Hallelujah. Na unsa ang pag-ampo, maoy kusog nato, makaigsunan. Mauni ang makatabang nga madipilop ang atong relasyon sa Ginoo. Muampo ka sa ngalan sa Ginoo. Ang iyang pangalan mao si Jesus. Wala na ilaing ngalan, buhat 4:12. Wala na ilaing ngalan nga gihatag ilalom sa langit. Kan sa ngalan lamang ni Jesus, Matthew 1:21. No, ikatulo makaigsunan, the last one. Ang pag-ampo, prayer is our responsibility. Ingon nga kita nga mga believers o magtutuo. Na unsa ang pag-ampo, responsibilidad nimo ni. Na unsa may tabo sa ka tawo, matud pa nila kung dili mo tuman sa iyang mga responsibilidad, irresponsible. Sa nga tao nga responsable man kayo. So makaigsunan sa samang paagi, we are commanded to pray. It is Jesus who said nga kita mag-ampo. Mutago ta sa atong lawak, og ingon si Jesus, siradi ang pultahan, og mag-ampo ka sa amahan nimo diha sa tago. Kay ang amahan nimo diha sa tago nalipay sa imong gibuhat diha sa tago. Wow. No, unsa daw ang pag-ampo, makaigsunan? Ikalipay ni sa Dios. Malipay ang Dios nato diha sa tago. Tungod kay di man nimo siya makita. So malipay sa now, hinumdumi nga responsibilidad nimo ni. May kag responsibilidad, wala kay choice, kinahanglan imo nang buhaton. Gawas lang kung musupak ka. Gawas lang kung mubayulit ka. Gawas lang kung murebuild ka. Sa ato pa kung dili ang tawo mo ampo, sama na nga misupak ka. Sama na nga mirebuild ka. Try to imagine, ang Dios ang imong gisupak. May lang untag si mayor imong gisupak. May lang untag ang gobernador imong gisupak. May lang untag ang tao imong gisupak o ang imong ginikanan. But it is God. It is the Lord. Now, unsa ang pag-ampo, makalipay niya. Nabusa ako kang gidasig karon. Gusto ba kang malipay ang Dios? Igsuon, ablihi imong mga ngabil. Ablihi imong kasing-kasing. Unsay first step sa prayer nga imong pagabuhaton? Nga din ang imong pangayoon mahimong dunggon sa Ginoo. Unang-una ang pag-surrender sa imong kasing-kasing. Is a sign of humility and repentance, mga kaigsunan. Maunay unahon nato og sitol ang atong kasing-kasing. Mangayo tawd kapasayloan sa Ginoo. Kay prerequisite na alang sa tao, makaigsunan. Kaya ang mga sala sa atong kinabuhi, maunay sa Proverbs, maoy babag makaigsunan sa mata sa Dios nga ni kanato. Muna kitang tanan mo admit ta nga natay pagkulang, natay kakulangon. Therefore, we have to humbly before God with humility, with repentance, or gitawag contrite spirit, mahinulsuron nga espiritu. Ang ako kang gidasig karon, mga kaigsunan, ikaw karon nga naminaw, ang imong pag-ampo maoy imong yawbi sa imong breakthrough. Apan buhata ang pag-ampo directly diya sa Ginoo in the spirit realm. Nga din ikaw makigsulti kaniya in the spirit, or unsay kung naa sa sulod nimo mo ni mo sulti sa Dios, og labaw sa tanan ang imong pagkamahinulsulon nga kasing-kasing diha sa Ginoo. Ang pag-ampo na may gitawag makaigsunan og kining round of prayers, yung gitawag seek, ask, and knock.
Seek and you shall find, knock and the door shall be open, ask and you shall be given. So meaning diya sa Ginoo mga kaigsunan, maminaw siya kung ang imong pag-ampo insakto, kung ang imong procedure sa pag-ampo insakto, sama na nga nanukto ka, ablihan na sa Ginoo, sama na nga nangayo ka, tagaan ka sa Ginoo mga kaigsunan, sama na sa nangita ka, ikaw makakaplang, saad na sa Ginoo. Busa mga kaigsunan, ining matahom nga kabuntagon, himuang seryoso ang pag-ampo. Himuan nimo ning lifestyle. Himuan ni nga importante kaayo nimo ang pag-ampo. Kung unsa ka importante nimo ang imong kinabuhi, kung unsa ka importante nimo ang imong property, imong butang, imong trabaho, sama usab ni ana. Kay ang pag-ampo, conversation nimo na sa Ginoo. Komunikasyon nimo na sa Ginoo og maunay paagi nga ma-develop ang imong relasyon sa Ginoo tungod kay ang pag-ampo maunay kusog nimo. Gusto ba kang malig-on? Gusto ba kang makalahutay? Gusto ba kang maka-overcome sa mga trials sa kalibutan, mga pagsulay ug mga tentasyon sa kalibutan? Na buhata karon, i-establish kanunay himo ang lifestyle ang pag-ampo kanunay diha sa Ginoo. Kung naa ka sa imong opisina, naa ka sa imong uma, naa ka sa imong sakyanan, or asa man ka napahiluna, asa man ka matag adlaw, buhata kanunay ang pag-ampo. You can pray to the Father like Daniel. Si Daniel, dito siyang payag, makaigsunan, muatubang sa adlaw, dito siya pataas siyang kamot, niampo sa Ginoo. Praise the Lord. Makaigsunan, kung tumano nato ang prinsipyo sa Dios diya sa mga pag-ampo, sa paagi sa pag-ampo, I tell you, walay pag-ampo nga dili dunggon og di pamunawon sa Ginoo. Kinaiya sa Ginoo mutubag og pag-ampo. Naalay tubag, tulo nga tubag sa Dios. It might be makaigsunan mo yun ang Ginoo nga wait sa anak ha, or ka mo yun ang Ginoo nga kining dili lang sa anak kay kining dili nga tubagon kay nakita sa Ginoo nga kana nga imong gipangayo monoy mahimong trap nimo. Kinalan makasabot ka sa tubag sa Ginoo. O may ang Ginoo nga yes. O tungod kay nakita sa Ginoo right time na nga tubagon ka. So it might be yes or no or maybe wait makaigsunan. Importante na kay kasing-kasing muhulat makaigsunan. Pero ang nakalindot makaigsunan kay lauman nato ang Ginoo kinaiya gyud niyang mutubag og mga pag-ampo. Walay pakyason sa Ginoo sa pag-ampo, mutubag gid siya. Pero kinahanglan makahulat ka makaigsunan. Mga pastor, dugay na ko ng ampo, pastor nga maminyo nako, pastor. Makaasawa nako, pastor. Hulat lang sa ayo pagdali. Kay basig makapaingon ka dito sa mga palahubo, makaigsunan. Sakto. Wow. Ang importante nga mga lagad ka kay ngano kinsa may muhatag partner Ginoo man. Kabalo ba ka unsay pattern sa partnership sa kaminyoon? Inumdumi during sa pagbuhat sa Ginoo sa tao kang Adan. Unsay unang gibuhat? Lalaki. Amen. Ang unang gibuhat sa Ginoo si Adan. Nya ingon ang Bible sa diya nga si Adan giatiman niya ang Garden of Eden. Ingon dayon ang Ginoo nga nakita sa Ginoo nga wala naay kulang iyang kalipay. Naay kulang kalipay ni Adan. Ingon din ang Ginoo gipatulog niya si Adan og gibunlutan og isa ka gusok. Og pagmata ni Adan, nasyak siya. Uy, na may gwapa kay diri sa kong abay. Mao din ingon sa Bible. Wow. Sa to pambot pasabot kinsa day mo hatag partner. Dili tungod kay naning kamot kag maayo kay aron makit-an nimo ang partner. Ang Bible simple nagsulti nga giatiman lang nagmatirod anon lang si Adan. Giatiman niya ang Garden of Eden. Hantod nakita sa Ginoo ba nga, uy gikinanglan na nimo ni, nak. Moabot na nimo i-surprise sa Ginoo, ihatag ang imong partner. Ang imo yung gusok ha, dili tong gusok sa baka, gusok sa leon. Na paakon ka na makaigsunan. Kana yung gusok nimo. Kay kung gusok sa mga tigre makaigsunan, delikado kayo. So makaigsunan ini kabuntagon manghinaos kung ato ning na pamalandungan og nasabtan nato nganong importante kayong pag-ampo. Manghinaot ko nga ato ning nadawat og ato ning ikinasing-kasing tungod kay mao nay kalipay sa Ginoo nga kinasing-kasing ta nga sa kanunay mudawat sa prinsipyo kamatuoran. Na gusto ko moampo kaninyo no sa atong mga viewers karon. Kay nag-isgot man tag pag-ampo.
So nini orasa makaigsunan, no? Pwede kang mo-tap ani nga prayer in the spirit realm, no? By faith, buhatan ni. Kung naa kay balatian karon, ang imong kamot pwede nimo itapion diha sa portion nga diin naa kay gibati, no? Kung ang bulsa nimo wa na poy sulod, pwede ka diha manghimulsa ka kay mag-ampo tag panalangin sa Ginoo. Kay ngano man diha man gud sa Ginoo ang tanan imposible. Muna nga i-grab na tong opportunity, mauni ang atong faith, mauni ang atong hungerness sa Ginoo. Ngano mo ampo ta kay ngano mituot ang Dios gamhanan. Kita desperado tag milagro kanunay because we believe we serve a mighty God, a miracle working God. So magampo ta makaigsunan. Praise the Lord. Oh God, wonderful Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, kinasing-kasing ming nagduol kanimo karon. Uban sa kasing-kasing nga may nulsulod, we humbly our hearts. We confess all our sins, O Lord. Forgive us and cleanse us by your blood. Right now, Father, cleanse our hearts as well as our mind in the name of Jesus. We will be washed and cleansed by the precious blood of Jesus. Lord, sumala sa mong pulong, ask anything in my name and I will do it. Whatever you ask in prayer, believe that you will receive and you shall have it. Sumala, Lord, sa mong pulong, sa bisan unsa sa iyong gipangayo diya sa iyong pag-ampo, tuig nga iyong madawat og mainyo gayud kini. Right now, Father, akong gisugid by the authority of the name of Jesus. Nang tanang klaseng balatian karon nga gihambing sa kumaigsuon. Karon nga klase, Lord, nga balatian nga ila karon gitapion ang ilang kamot, ako ning gilangkat by the authority of the name of Jesus. Ako ning gi-cancel, matunaw ug malaya in the mighty name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. Tanang klaseng balatian nga ilang gihambing karon, matangtang ug malaya in the name of Jesus. Maputol ang tanan nga connection sa kaaway in the name of Jesus. Akong gidisarm karon ang tanan nga mga elemento nga gibutang sa kaaway in the mighty name of Jesus. Akong gidetach karon in the name of Jesus. Matunaw ug malaya by the power of the Holy Ghost. Be healed right now. Receive your miracle. Receive your healing. Receive your healing in the name of Jesus. Lord, matag usa karon ug matag panimalay karon, nagampo kong nagsugid ko nga mabatunan ang kalinaw kalipay, madaugon nga pamilya, madaugon nga pamilya in the name of Jesus. Lord, unsa may mga pagpanginanglan karon, Lord, mga panudlanan karon Ginoo nga nangahutan right now in Jesus name. I decree and I declare, Lord, your angelic provision, angelic visitation, the minister of finance in Jesus mighty name. Lord, nagsugid ko og financial breakthrough, walay pagpanginanglan nga dili matagbo in the mighty name of Jesus. Nagampo ko bisan pa, Lord, dunay promotion sa mga nagtrabaho karon, dunay promotion in the name of Jesus. I-bless, Lord, ang ilang mga company. I-bless, Lord, ang ilang mga establishmento. I-bless, Lord, ang ilang mga gitrabahuan, Lord, ang ilang Lord, ang ilang mga employer in the name of Jesus. And I pray, oh God, nga dunay pabor diya kanila. Lord, dunay pabor kanila sa imong mga katawhan. Right now, nagsugid kog increase, nagsugid kog favor, nagsugid kog divine connection, milagroso nga pabor alang kanila in the mighty name of Jesus. Nagampo ko Ginoo bisan, Lord, protection matag adlaw sa paggawas o pagsulod sa ng panimalay sa tanang biyahe, tanang lakaw, dunay protection, the covering of the blood of Jesus, the traveling mercy be upon them always wherever they goes in the name of Jesus. And send forth your angels of assignment, Lord, to take charge to each and every one of them in the name of Jesus. No weapon shall form against them shall prosper. Greater is you, Lord Jesus, that who is in them than who is in the world. In the name of Jesus, protektado sila Ginoo. Lord, protektado bisan asa ang biyahe, bisan asa kami padulong. Wala ay gahom ang kaaway bato kanamo, pildido ng kaaway bato kanamo. Among gidawat ang milagro, among gidawat ang pabor, panalangin o breakthrough, ang bisan, Lord, ang tubag sa among mga pag-ampo sa kayuhan sa mga balatian, among gidawat in the name of Jesus Christ. Salamat, Lord, ining orasa. Salamat sa makaigsunan. Salamat, Lord, nga nasabtan karon ang otoridad sa pag-ampo, ang gahom sa pag-ampo, ang kaimportante sa pag-ampo, namong buhaton Ginoo sama ni Kristo uban sa makusog nga pagtuaw ug mga paghilak. Lord, salamat nga mong nakatunan nga even si Kristo
He prayed, Lord, earnestly in the name of Jesus. Salamat, Lord, sa samang paagi nga kami usab, Ginoo, makahimo kami sa mainiton nga pag-ampo. Tungod kay matod sa imong pulong, tungod kay matarong sa ugbuutan, gitubag nimo ang iyang mga pag-ampo. Salamat, Lord, nga kami usab imo mang gimatarong. Nga din, Lord, imo ming gihimong matarong diya sa imong atubangan. Salamat nga among pag-ampo sinilyado og imo na kining gitubag. Dalaygon ka, Ginoo, ini matahom nga kabuntagon. You deserve all the glory and honor and all the praises, thanksgiving belongs to you. In Jesus' name. Amen and amen. Mga kaigsunan, salamat sa iyong pagpaminaw. Ang inaot kita nga Dios karong orasa nagatandog kaninyo. Ako magaingon nga tao nga naipagtuo, digid sa mapakyas yung paglaom, kay ang Dios nga nagsaad sa mga pulong, matinod-anon siya nga mutuman niini. Dalaygon ang Dios og maayong buntag. Amen. Wow. Amen. Pagka tsada sa makapukaw jud, no? Salamat kayo pa sa ampo na imuhang gipaambit karon. Buntaga diri sa kinabuhing Kristohanon. Kailangan kaayo ni ang imuhang madasigon na pag-ampo. Labi na sa mga tao nga nag-inusara karon nga mura tuon na nga nahutdan na sila og paglaom. Yes, so katupong mga tao karon nga naay gipangbati nga una-unaon nato na ang Ginoo, ang ato ang healer. Yes, na-perminti gid sa ato ang wala man ta niya gipasagdan, minsan lang kita lang gyud tingali tungod sa atong kabisi, tungod lang wala tingal answer atong bahay ganina, medyo wala man tingali. So mao ni siya ang mga ways, no? At least napaambit ta karon, di ba? Takya. Yes. Okay. Takya madungag takya. Well, sa takya. Lagi nindot kaayo jud nga kini yung pulong ni Pastor Todd, no? Yes. Kini sa pagtapos ani ato ang panag-uban diri sa kinabuhing Kristohanon bayan, dili na ako malikayan nga mapasalamaton ko aning gipaambit nga mga istorya o kasing-kasing ampon hatod ni Pastor Dodds, no? Yes. Ito lang na akong pahinumduman kitang tanan sa hilong nga gahom nga gikuptan sa pag-ampo sa atong kinabuhi. Kini sama sa usa ka hungong sa usa ka bagyo nga bisan sa unsa nga paagi madungog gihapon. Yes, amen. Ang pag-ampo mao ang dapit din kita makakita og kalikon kung kita maluya na. Kahayag kung ang butang mangit-ngit na kaayo. Yes. O kaisog kung ang kahadlok manuktok na sa atong pultahan. Yes. Diba? Dili kini mahitungod pa yan sa mga pulong nga kailangan perfect yun, diba? Kung dili kini mahitungod sa atong mga kasing-kasing nga maging bukas na mga ablihan lang yun nato ang ato ang puso kasing-kasing. Yes. Diba, Takya? Bisan mo sagot ta ka sanim makasalanan ba? Mao gyud. Ang Ginoo na apirminti nga ready mo tab mo paminaw sa tuwa. Mao gyud, diba? Alang kanako bayan o tingali alang usab kanimo. Kini kay usa ka tabang sa kinabuhi nga murag mo gid siya lifeline ba? Na lifeline nga kanato nga mobalik ta alang sa mga sulog o hapak sa balod sa kinabuhi nga nagaguro sa ato abang mga problema, mga krisis na wala ta kwarta karon, di ba? Nga unsa naman ni Lord? Unsa naman ni Lord? Usahay ma-question na nato ang Ginoo. Tungod sa unsay na nga panghitabo, di ba? Mao gyud na. Pero nang bisag asa tagikan o unsay atong naagian bayan, ang pag-ampo mao gyud kining talagsaon nga gas anaa para kanato tanan. Namo na ingon nga responsibilidad. Nama. Nga kailangan jud ta mag-ampo. Mao gini. Sa murag sama kini sa usa ka tulay nga nagdugtong kanato sa usa ka butang nga mas tako pa. Usa ka butang nga nag-ingon wala ka nag-isinusara sa imong laban bayan. Wala ka nag-isinusara sa imong mga problema diha. Yes. Salamat sa pagpaambit niini nga panahon uban kanamo bayan diri sa kinabuhing Kristohanon o hinumdumi nga atong pag-ampo sama ra na sa liso nga gipugas uban ang paglaom nga moabot nga mahimong motubo ngadto sa kalasangan sa kausaban. Usa padayon nga kabayan sa pagtuo. Padayon sa pagkabot ug hangtod sa sunod nga higayon bayan. Ipadayon ka ng imong mga pag-ampo. Amen. Praise the Lord. Yeah. Amen. Amen. Dot kaayo ang mga gi-share ni Pastor Dod sa ato nga always ta kung naatay problema man.
matulan ta sa kwarto, matulan ta sa suok, muluhod lang kita, ibaw na to atong heads. Tanan, let out ni mo ng tanang imong gipangbati. Dili lang po sa kanang nakay problema. Kana po sa kalipay. Lord, salamat sa among mga grasya na nadawat. Dili lang na. Dili lang yun. Sa tanang panahon, mga yo tao, pasalamat sa mga grasya, sa mga blessings na ato ang nadawat kanunay sa atong pamilya. Diba? Tama. Muna siya. Dili lang yun nga. Grabe atong, ay ata magampo kung magdaot na ta. Mauna. Kung atong ulcer ni sakit na kayo, pero grabe po atong kiinom, atong pila kakuan. Kaya na din ta magampo. Nga Lord, kaya na yun kumuusap, Lord. Kala lang ko, Lord. Kaisa na lang. Ayha na din ta makaamgo. Ayha na din ta makaamgo sa kini na mga butang na maka-reflect ta, makapamalandong. Diba? Mauna yung ato, punahunahon po ni mauni ang kusog po nato. Lalo na, diba, bisag unsabi ang problematic nato bitaw. Pag mo, time na bitaw nga mga hayog itag pasaylo sa Ginoo, tapos mga hayog po tao, kusog niya bitaw po. Diba ma-feel po nato, ay, thank you Lord sa grasya. Diba maubiyan na pag mo ampo ka? Tama. Diba? Sakto na takya. O pas, unsa man to pas, na aba kay gusto na idungag ato sa among analysis pa, sa among follow-up na mo pas. Praise the Lord. Salamat kayo, Barok Antakya. Sana ka mga maayong mga yung gitawag og kining sharing ba nga ideas, no? Nga matud pa ni Takya nga bisan sa panahon nga malipayon ka, no? Tanan nga dili lang kay sa panahon nga naa kay pagpanginahanglan. Bisan sa panahon nga kay abundansya, damo hinuon kang magpasalamat. Damo nung kang muhilak sa Ginoo nga Lord sa kalipay ba, no? Damo sa kalipay. So, well, salamat kayo Barok Antakya sa atong programa sa matag Domingo sa kinabuhing Kristohanon. Manghinaot nga atong mga followers diri mo share sa atong live, no? Makatabang ni sa uban nga makapaminaw usab, ma-reach out nato ang atong mga kababayan, labi na mga OFW, no? Na nag-usara ba. Dili lang kay single, bisan mga OFW kay gimingaw po na sa ilang mga pamilya in town. So i-share nato ang atong live mga kaigsunan, at least dako na kay nga suporta ninyo sa channel o labaw sa tanan. Ang intention nato maka-encourage ta, no? Maka-reach out ta sa atong mga kaigsunan nga labaw na nanginanglan ani nga mga mensahe sa Ginoo. So salamat kayo sa pagpaminaw, salamat sa inyong pagsuporta, sa inyong pag-like, and you can even write your comments, no? Kung naipipila ninyo mo komentaryo, so mga request o unsa nga mga gusto niyo nga ipampo, pwede niyo diri isulat, no? Inyong i-comment sa programa sa kinabuhing Kristohanon. So salamat mga kaigsunan, ang Dios magapanalangin nato og maayong adlaw, happy Sunday natong tanan. Thank you, Pas. Salamat kayo, Pas. Nagpa na si Pastor, no? Thank you kayo, Pas. Pagping sa imuhang adlaw diya, sa imong mga lakaw karon, og dalaygon ang Dios. Amen. Salamat, Pas. Pastor. Opa. Okay. Takya, nahuman na po sa atong kabuntagon Takya, di ba? Yes. Napaambitan na po ni Pastor Dude sa iyang mga real talk, di ba? Makaigo man, pero tinuod nga mga tambag na kailangan yun ta usahay nga mabatukan ba? Usahay yun ta na mabaligsan ta aning mga pulong kay usahay gahi na mabuting itag ulo. Hindi ba? Usahay di natakakit po ba sa mga sakto katungod sa atong kabisi. Di ba? Wala kailang gid nga. Always kita nga magpamalandong nga matanaw ni ato ang makaambit ni ato ang kining sundayag diri sa kinabuhing Kristohanon. At least hinaot nga naatay mahikap na mga tao karon nga naginusara nga sila rabay murag nga wala na ba sila na ako lang sa silang pagdaon ng mga oras sa karong moment. At least hinaot nga napadayag ni ato ni o napadaan nato siya o kining mga madasigon nga pulong. Yes. Okay.
That's good. Alright. Okay, salamat kaayo bayan. Kung na-miss nimo ni amo ang live diri sa Kinabuhing Kristohanon, pwede man nimo ni matanaw replay o kung dili pagud naa ang podcast namo bayan, pwede nimo ni i-download sa Apple Podcast, sa YouTube pod na po ni YouTube podcast namo na dito bayan, susihan ni sa Buzzsprout o sa Spotify bayan. Kung hinaot pod bayan na masuportahan nimo ni amo ang kini amo ang channel bayan Kinabuhing Kristohanon sa Bisaya podcast bayan na ani siya dito ang Kinabuhing Kristohanon bayan. O sa sunod na pod higayon bayan, salamat kayo sa pagtambong na pod nimo diri sa Kinabuhing Kristohanon. Salamat bayan. Hinaot nga ang imong adlaw nakahatag mi og recharge sa imuhang kuan nimo, di ba? Okay. Yes, pero o sa sunod na pong higayon bayan, salamat kayo bayan. Kaya po din may gala na si Baro. O kinisit niya ang imong amiga. Bye bayan. Bye.